Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Ay, di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lagi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahon sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Dagkong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nagpabiling ligon si Mel, bisan nahibaw siya nga bisan gamay, wa na siya'y daganan. Giputol dayon niya ang ilang istorya ni Tess. Naligo sa kagulingong dugo si Mel, diyang gibunal-bunalan siya ni Aljon. Samtang si Alan na malihog ni Teresa, nga pahibawon ang kapulisan. Dito dad si Mel sa usas mga budiga sa mga seles, ug unya gisugdan siyang pangutana ni Roger kung hain magtago si Alan. Samtang si Alan, murag buang sa pagurahuna sa iyang uyuan. Balik nila ni Emil, pakya sila si Roger og Sixto, kay wak maginmutugan si Emil. Sa kalagot ni Roger, kay gibugal-bugalan malang sila ni Emil. Hello, hello. Mapagpunta ko sa Manila, Pasikso. Ito ka na si Emil, kunain si Alan. Wag yung mutugan si Emil. Nagbirastos pinong si Emil. Kuya, sabi mo buhat si Roger. Na. Murag nagkulgulog baboy. Ay, mga langit. Kabrutal ko na yan ang Roger. Kung mauna din hindi hapon makita si Alan. Hanap pa kayas pagkakaroon. O sige, manawag lang ko ninyo usap ko nung sa ilang kaon ako din sa Manila, Pasikso. Oo, Flor. Sige, bye. Usara ba na? Maligo ba ko, Sixto? O John, kuha to akong t-shirt sa auto. Bosin. Patik, sunugan niya akong pulo. Kanang mamingaw ng syudad, anak ninyo ipagawas ninyo si Emil ug ang iyang sakinan. Magmatngon mo na way makakita ninyo. Bahala na mo ninyo gasay butang si Emil ug ang iyang sakinan. Ipapas kong t-shirt dire. Maligo pa ko, Pasikso. Dili man gud gusto lang nga ng akong anak. Mga mo na resulta. Mga langit.
Tanawa patik. Murag nagwan hitabo. Murag waring kipatay si Busing. Sobra ka profesional sa Busing, di ba? Pabilin mo din ni Aljon. Huwatan ninyo nga mamingaw ng syudad. Ay mo pasigawas-gawas kay gumot pa kayong syudad. Palimpiyuhin niya ng mga dugo dia. Leo. Mo ba? Adik anak ko. Patay na. Gilaming una na mo dere. Okay. Thank you, Chief. Nawag si Leo. Ikatag niya ang mga checkpoint sa syudad. Huwag nangutana siya bahin email. Nahibaw na siya nga niya na to si Mel. Mga langit. Kaya ikaw, asam ka? Musunod ko rin mo gawas. Sige lang. Di ita magpawa paglaom. May bawa na ginana to kung hain karon si Alan. Marinig ko. Masunod yung gawas ni Roger Aljon. Kamunay bahala din mga langit. Lupik na sa mahanong anak sa layo ra kita sa mahanong anak sa simple ra kayo sila sa Nagkatag ang mga checkpoint sa syudad. Muudto na lang. Huwag ka po'y balita ni Tio Emil. Alan. Unsay balita, Tess? Alan. Unsay balita palihog? Muudto na. Wa paghapon. Wa pa gyud makita ang sakyan na rin Emil. Miabot na ang mga highway patrol sa silingang mga lungsod ug mga syudad. Ang report, wa gyud kuno nila makita ang sakyan na rin Emil. Kung mao ka na, Alan. wa na matingali si Tio Emil. Ayaw, Alan, please. Ayaw, anak ko na. Bye, Tess. Hello, Alan? Hello? Tess. Ikay akong pangutan-on, Bet. Unsa may imong una-una? Unsa na kay kayimtan ni ng email? Kung atong analisahon pag-ayo, sa nahitabo ni Noy Bitong, kung ang nagdagit ni Noy Bitong, mo sa gyapon ang nagdagit ni Noy Emil, murag patay na si Noy Emil. Naunsa naman ang atong syudad? Kalaway tao ni Noy Emil. Asa ng taan eh? Milihok yun ang mga kapulisan. Bisan udto na pero nagyapon ang mga checkpoints. Tess? Nakakita ko, Bet. Mauna na ta kay paunong tas checkpoint. Iwan ang palihog, Bet. Chief? Mangutana lang ko nimo. Unsa man na, Chief? Unsa may nagkakuwang nako as chief of police din eh. May number ka nako. Giyatagan ka nako sa kong number. Aron matawgan unta ko dayon nimo. Kay ikaw ang labing unang nahibaw nga nawa si Emil. Nganong sa ako mga station commander, may una mong gipahibaw. Ug ako, wa nimo pahibawa. So tihi ko nako. Prangkahi ko nako. May nasukan ka ba nako? Teresa?
Tubag ako, Teresa. Pulis maghihapon ang akong gipahibaw, Chief. Pulis ha, parehas nimo. Kay imo maghihapong tao. Naato lang nga maagian namo ang maong presinto. Mao nga, dito lang ko magpahibaw. Gigamit sab na ko ang akong cellphone sa pagsigig kontak ni Noy Emil nga kalit lang sab nga dili na makontak. Primero, nagkasulti mi pero gi-off lang sab dayon. Mi kontak kong usab niya. Mi ring man pero wa na tubaga. Hangtod nga dili na gyud makontak. Sa imong obserbar, may kauban siya. May nagdagit niya. Dili mailhan. Dili madeterminar. Nga naman di ay, Chief. Hangtod karon ning orasa, magpangutan na ibagi hapon ta kung may nagdagit ba ni Noy Emil? Nga hangtod aning orasa, wa man gid siya ikita. Nagkasulti mo si Alan. Mura nagmagbuang si Alan. Siguro ko, nga dako ikatabang si Alan bahin ning pagkawa ni Emil. Mao kung naibaw kag kain si Alan karon sulti ko. Wa ko naibaw ko na si Alan. Hatagi ko sa numero ni Alan Tess. Colonel. Please. Tabangan na to si Alan sa lisod niya kahimtang. Unsay number ni Alan. Chief. Please. Di na gyud ka makontak si Emil. Giyatagan ko ni Teresa sa numero sa hipi. Sa hipi kining numero ha. Tubaga, Alan. Tubaga ang akong tawag. Tubaga. Gi-off niya ang iyang cellphone. Daan ako nag-ingon nimo. Nga mabuang nagitingali si Alan tungod sa pagkawa sa iyang uyuan. Unsaon man nato siya pagtabang. Nga gawas ning mo, di naman siya makigsulti og laing tao. Kung imo lang kong tuganan, kung imo lang kong tultulan kung hain si Alan, ipasalig na ko nimo nga katabangan nato si Sorry Alan. gid kaayo, Chief. Wa gyud ko mahibaw. Kung wa ka nilaing toyo, mupadayon mis unahan. Go. Go! Ayaw kay Plabi, Tess. Ayaw, Plabi. Asam ta? Asa ta, Tess? Hindi yung gusto mo ka-cellphone, sir. Flor, Oh, manang among meeting. Kaya dito man di kaayo. unsay unod sa meeting? Temporary nga ihunong ang negosyo. Ultimong mga kaugalingon ng mga tao, kinahanglan una nga mutabang sa pagsulbad sa carnapping diri sa Manila. So, wala laing choice. Kinahanglan mahunong ang carnapping. Okay. Ora na. Okay, Flor. Kumusta naman diha? Matud pang Leo. Si Teresa na lang yun ang nabiling tao nga mo'y makatabang aron masayra na to kung hain ang atong kipangita. Pauli din diri aron makatabang-tabang ka sa pagpangita ni Alan. Okay, bye. Unya, Temporaryo unang ihunong ang negosyo sa mga sakinan. ihuno ang kinawatay sa mga mahalong sikat sa Manila. Wa tay laing mahimo. Muhunong sab ang atong pagpamalit sa mga kinawat aron ato sa untay pamaligya. Pero mamawa na to.
Harita mo concentrate sa minilyon sa mga bangko. Tes, luya ka kayong tanaw. Ulion na sinyo. Yato ka. Aron makapaway ka. Sa alam mo naman itong trabaho. Ihatod ko palihog, Ben. Okay, tara. Des. Des. Ben? Katuka. Doon na sa inyo, Des. Maong gipukaw talaga. Thank you. Oh, ihunong ko na palihog, Ben. Bitaw da. Sakyan lang ba? Diyos ko! Ben! Ang sakyan na nino email! Ben! Dali! Diasa na email! Diasa siya sa suod sa sakyanan! Dili maklaro si Mel kung unsay ang kahintang kay naglingkod og nagsandig sud sa sikinan. Unsay buhato ni Alan kung mahibaw na siya sa tinuod nga nahitabo ni Emil. Mga higala at ang iyang uban pang mga sumpay ni nga tong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Kai! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algina Bakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Sesim, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.